Lalaking gisugo sa pagpabaligya sa cellphone ni Rhea May Tocmo, may barog nga nakita niya si alias Incheck Roberto Gabison nga maoy katapusang gikauban sa biktima. Sa wa pa makit-i ang patayng lawas ni ini nga gisud sa karton ug gilabay daplin sa karsada sa barangay Tisa ning Dakbayan sa Subo. Sayra nato ang pagkumpisal niya pinaagi ni ining report. Miatubang sa GMA Regional TV Balitang Bisdak si Simeon Gibutiro, kinsa ni Saysay siyang nasayran sa kalambigitan sa suspek nga si Roberto Gabison alias Incheck ug sa biktima nga si Rhea May Tocmo. Gikumpirmar niya nga niadtong banag-banag o mga alas 5 sa bundag sa Hulyo 16, adlawng Domingo, nakita niya si alias Incheck kauban ang usa ka babae didto sa dapit sa usa ka tunghaan. Naglalis matud pa ang duruha nga nisangpot sa pagsipit ni alias Incheck sa liog sa babae nga naghilak na ni adtong tungura ug nang lakaw raw sab kuno. Nasugatan na ko na sila nga naglalis kay ana siya nga pistik nga biyana ka dako na ko gasto nimo. Nya giagbayan sa pinahugot ba dang tuok ana. Nya aksog bako tong babae pero sa kuan makamayong giko sa pamorma atong namatay mao gito. Pasado alas 11 udto naagian kuno ni Gabutiro si Gabison sa usa ka dapit sa Banawa o gitawag siya nini kay duna kini ipabaligya nga cellphone nga nabaligya raw sab niya sa downtown area sa Cebu City. Dibalik siya sa pagkahapon, dala na ang halin nga 1,700 diin gihatagan usab siya og 500 pesos. Ang imong gibasihan nganon kaingon ka sa Rhea May Tocmo kay Tungod sa tong cellphone nga kuan sige post Facebook ba nga kato ding cellphone na nga gisugo ko ni Incheck pabaligya mao to nablita nga katong cellphone na day tag iya to si Rhea May Tocmo nga namatay mo tong didto na ko nakakuan. Hulyo 17 sa hapon napalgan ang karton nga adunay sulod sa lawas sa usa ka babae ug nakita ni Gabutiro pinaagi sa hulagway sa mga balita ug sa social media ang gisulob nini ug iyang nahinumduman nga mao kini ang gisulob sa babae nga gikalalis ni Gabison ni adtong adlawng Domingo sa buntag. Giklaro ni Gabutiro nga dili mamahimong masayop siya tungod kay managsama ra sila og dapit ni Gabison ug dugay na silang managkaila. Gawas nga adunay timailhan si Gabutiro sa panagway ni Gabison. Andam si Gabutiro nga mobarog nga saksi kung gikinahanglan sa kaso. Sure gyud ka kaila kang Incheck? Sure ko sir. Nanay dire. Ngan nay aon dire. Oo kanang burot ba burot. Burot dire. Gawas pa pila na mo ka tuig nga managkaila ni Incheck? Dugay mi kakuan na sir. Pero dili ngon nga perminti man magkuyog. Sayon nini hugot nga gipanghimakak ni Gabison o alias Incheck nga aduna siya kalamigitan sa krimen ug wa usab kuno siya makaila ni Gabutiro ug labaw na nga wa siya makaila sa biktima. Si Gabison nadakpan sa bypass operation kinsa anaa karon sa detention facility sa Cebu City Police Office. Inusinti kay ko tinawag ko kayanor nako magsalig ko sa kasawan niya kanabayhana mudawat ka na nako. Mukubit ka na nako. Mo na balansihon sa ninyo sir. Samtang kumbinsido ang kapulisan nga ligon ang ilang mga nakuhang ebidensya diin dako og natabang ang mga CCTV ug ang pag-ila sa katawhan sa nalambigit sa krimen. Masaligon sila nga mahatagan og hustisya ang biktima. The regional director is very satisfied with the way the investigation is being conducted. And we are confident, the regional director, Police Brigadier General Abirin is very confident that the case will be filed as soon as possible. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.